Atubak na nga rin ni Padre. Ready na mo, manubak. Tanawa yung kandila ayang luwa ay. Guniti taro. Ayaw ipatuo sa Quranan. Ang minahal ko mga bata karong adlaw, baguhon ninyo ang panahon sa bunyag. Niyatong panahon kamo gibunyagan ang inyong mga nanugos, inyong mga ninong o ninang ang nitubag alang kaninyo kay gagmay paman kamo. Pero karon dagko na kamo ang atong simbahan ng tana kaniyo po usa ug manaad kamo alang sa inyong kaugalingon. Andam ba kamo pagtubag? Isalikway ba ninyo si Satanas? Isalikway ba ninyo ang tanan niyang binuhatan? Mituo ba kamo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan ng ubuhat sa langit o sa yuta? Mituo ba kamo kay Jesucristo iyang bugtong anak nga nag-antos alang kanato? Mituo ba kamo sa Espiritu Santo Santos o Katoliko nga simbahan sa panag-ambit sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi ing dayon? Mituo ba kamo nga panahon sa misa inyong madawat ang lawas ug dugo ni Kristo? Musaad ba kamo nga mahalo ninyo ang simbahan sa tibuok ninyong kinabuhi? Tabangan unta kamo sa atong makagagahom nga Ginoo nga magmatinud-an sa tanan ninyong gipanaan. Palihog, pag-una nato ang atong mga kandila para sa pagampo sa katilingban. Pag nga ang tanang kandila maminaw sa pagampo sa katilingban. Pag